fertilizers into 200 liters of water. Then immediately basal spray to the soil to increase calcium carbonate and magnesium carbonate content of the soil as well as stabilize the acidity of soil before transplanting basal fertilization. Usa ka adlaw sa dili pa ibalhin ang humay, tunawon ang ngadto sa ang 200 ml nga full harvest root ug leaf fertilizer unya usa ka litro nga BG calcium fertilizer ngadto sa 200 ka litro nga tubig ug pagkahuman i-spray kini nga basal ngadto sa yuta aron sa pag-increase sa iya nga calcium ug karbonato, magnesium ug karbonato nga content sa maong yuta ug sa pag-stabilize usab sa iyang acidity sa yuta sa dili pa kini ibalhin ang mga similya. Gitawag kini og basal fertilization. 10 days after transplant, foliar spray 4 liters of BGFS fast-acting nitrate-rich organic liquid fertilizer plus isang mapagpalang araw sa ating lahat. Mayong hapon kanatong tanan o good day to all the viewers to the world. This is a farming system, natural agroecology organic process. Usa kini ka pamaagi sa panguma sa natural nga agroecology organic nga proseso. This is a full harvest application protocol on integrated palay production. Kini usa ka full harvest application ngadto o protocol ngadto sa pamaagi sa pagtanom og humay. No synthetic fertilizer and zero toxic chemical pesticides. Walay synthetic nga fertilizer ug zero toxic nga chemical pesticides ang gisagol niini. Integrated rice production. Ang usa ka integrated rice production 28 days before transplant. Mix 1 pack of full harvest microbial inoculant into 200 liters of potable water added with 2 kilos very dark brown sugar or 2 liters molasses added with 2 ml full harvest root and leaf fertilizer store for 10 to 12 hours. Then add 1 gallon of BG calcium fertilizer afterwards strain before soil conditioning. Kini maong mga produkto gihatod kanato kini sa Masilman nga mao ang nag-sponsor niining maong programa. 28 ka diyas usa i-transplant ang humay, isagol ang usa ka pakete nga full harvest microbial inoculant ngadto sa 200 litros nga ilimnon nga tubig ug dugangan og 2 ka kilo nga brown sugar ug 2 ka litro nga molasses idugang sa 200 ka ml nga full harvest root and leaf fertilizer itago sulod sa pulo ngadto sa 12 ka oras ug dugangan og usa ka galon nga BG calcium fertilizer ug pagkahuman niini sa laon ug kini gamiton sa pagpakondisyon sa yuta. 15 diyas sa wala pa i-transplant isagol ang usa ka pack nga full harvest microbial inoculant into 200 liters of potable water added with 2 kilos very dark brown sugar or 2 liters of molasses store for 10 to 12 hours. Then spray into the rice land to rejuvenate and re-mineralize the soil. 15 days before transplant, mix 1 pack of full harvest microbial inoculant into 200 liters of potable water added with 2 kilos very dark brown sugar to 2 kilos molasses store for 10 to 12 hours. Then spray into the rice land to rejuvenate the re-mineralize the soil. Kining maong programa hatod kanato pinaagi sa Masilman nga mao ang magpaligon sa atong mga tuhod ug magpahatag kanato og stabilize sa ato nga stamina
nga makatabang kanato sa gay aduna siya aphrodisiac. 2 days before transplant, mix 1 cup of full harvest microbial inoculant into 200 liters of potable water, added into 2 kilos very dark brown sugar and store 10 to 12 hours. Then 1 liter of BG calcium fertilizer plus 50 ml of 40% ethyl alcohol, and afterwards strain before soil conditioning. Duha ka adlaw sa dili pa ibalhin ang atong humay, isagol ang usa ka pakete nga full harvest microbial inoculant ngadto sa 200 ka litro nga limnon nga tubig, ug isagol ang 2 ka kilo nga brown sugar ug itabo sulod sa pulo ngadto sa 12 ka oras, ug dugangan og BG nga calcium fertilizer ug dugangan usab og 50 ml 40% ethyl alcohol ug pagkahuman sa laon ug kini gamiton sa pagpakondisyon sa yuta. 1 day before transplant, dilute 200 ml of full harvest root and leaf fertilizer plus 1 liter of BG calcium fertilizer over 200 liters of water, then immediately basal spray to the soil to increase calcium carbonate, magnesium carbonate content of the soil, as well as stabilize the acidity of soil before transplanting basal fertilization. Usa ka adlaw sa dili pa ibalhin ang atong mga similya nga humay, magatunaw og 200 ml ka full harvest root and leaf fertilizer plus usa ka litro nga BG calcium fertilizer ngadto sa 200 litros nga tubig nga ilimnon og kini spray ngadto sa yuta sa pag-increase sa iyang calcium carbonate ug magnesium carbonate nga content sa maong yuta ug sa pag-stabilize sa iyang acidity sa iyang yuta. Usa ibalhin ang mga ato nga similya nga humay. Kini gitawag og basal fertilization. Kining maong programa hatod kanato sa masulman. 10 days after transplant, foliar spray 4 liters of BGFS fast acting nitrate rich organic liquid fertilizer plus 1 liter of BGFS fast effective calcium phosphate natural liquid fertilizer dilute into 160 to 200 liters of fresh water and potable water to fertilize the newly transplanted palate to supply as needed nutrients during the vegetative stage. Pulo kadlaw pagkahuman sa balhin sa ato nga similya, iisprihan kini og foliar nga 4 ka litro nga BGFS fast acting nitrate rich sa organic liquid fertilizer ug 1 ka litro nga BGFS fast effective calcium phosphate natural liquid fertilizer ngadto og dugangan tunawon ngadto sa 160 hangtod sa 200 litros nga ilimnon nga tubig nga maoy gamiton sa pag fertilize sa bag-o nga mga gibalhin nga mga humay sa pag-supply sa panginahanglan niini samtang nasa sa vegetative stage. Ining maong programa hatod kanato sa Maselman nga maoy nag-sponsor niining maong programa. 25 days after transplant, dilute 200 ml of full harvest root and leaf fertilizer into 200 liters of water, then immediately foliar spray mist directly to the stamina of the leaves of plant, inner portion of the leaves, either from sunrise till 9 a.m. or 4 p.m. until sunset. First foliar feeding. 25 ka adlaw human ikaw magatbalhin sa imo nga similya, tunawon ang
200 ml nga full harvest root and leaf fertilizer ngadto sa 200 litros ka mga tubig nga ilimnon ug kini idiretso sa pag-spray ngadto sa istomata nga mga dahon sa tanom. Kini mao ang iyang bahagi sa iyahang nga tanom nga kini himuon sa pagsugod sa pagsidlak sa adlaw ngadto sa alas 9 sa buntag or pagahimuon kini sa alas 4 sa hapon ngadto sa mosalot ang adlaw. Gitawag kini og first foliar feeding. Kining maong programa hatod kanato sa muscle man. 35 days after transplant, dilute 400 ml of full harvest root and leaf fertilizer into 200 liters of water. Then immediately foliar spray. Mix directly of the stamina of the leaves of plant, inner portion of the leaves, either from sunrise until 9 a.m. or 4 p.m. until sunset. 35 diyas sa human nga ibalhin ang atong mga similya sa nagakatubo na ang humay. Magatunaw kita og 400 ml nga full harvest root and leaf fertilizer ngadto sa 200 litros nga tubig ug unya ato kining ipulyar nga spray directly ngadto sa estomata sa mga dahon niini nga sa buntag sayo hangtod sa alas 9 sa buntag o alas 4 sa hapon ngadto sa pagsalop sa adlaw. Ang iyang oras sa pag-spray gitawag kini og second foliar feeding. 45 days after transplant, Boating stage, dilute 500 ml of full harvest root and leaf fertilizer plus 500 ml of BGFS calcium fertilizer into 200 liters of water, then immediately foliar spray. Mix directly to the stamina of the leaves of the plant, inner portion of the leaves, either from sunrise until 9 a.m. or 9 p.m. until sunset. Third foliar feeding. 45 diyas human ikaw motanom sa imong mga similya, gitawag og boating stage. Magatuna og 500 ml nga full harvest root and leaf fertilizer plus 500 ml of BGFS calcium fertilizer ngadto sa 200 litros nga tubig nga ilimnon. Ug unya pagkahuman i-spray kani ngadto sa mga tanom directly sa iyang estomata sa mga tanom. Mao kini pagkahimuon gikan sa pagsidlak sa adlaw ngadto sa alas 9 sa buntag o alas 4 sa hapon ngadto sa pagsalop sa adlaw. Mao kini nga gitawag og third foliar feeding. 55 days after transplant, foliar spray 5 liters of BGFS fast-acting organic liquid fertilizer per 160 liters of water into palay plant to fertilize the plant to supply as needed nutrients during the productive stage. 50 días human gibalhin ang atong mga similya og dagko na ang mga tanom mo spray na og kita og foliar 5 ka litro nga BGFS fast acting organic liquid fertilizer sa matag 160 ngadto sa 200 ka litro ka tubig ngadto sa mga tanom nga atong i-fertilize og kini pagkahimuon nato kay kini gikinahanglan niining gitawag og productive stage. Kining maong programa hatod kanato sa masulman. 65 days after transplant, middling stage, mix 1 kilo of full harvest microbial inoculant with 1 kilo crude brown sugar plus 600 ml of full harvest root and leaf fertilizer into 200 liters of water from store for 12 hours and immediately foliar spray. Mix directly to the stamina of the leaves of plant, inner portion of the leaves, either this sunrise, then until 9 a.m. or 4 p.m. until sunset. Fourth
and last foliar feeding. Sa 65 kaadlaw human ikaw magatanom sa imuha nga similya gitawag og milking stage. Magsagol og 1 ka kilo nga for harvest microbial